Hello guys, good morning. Nasa tayo ato ang tinorning giingon ni Father nga ang tagsa na kayrong pamilya nga magdungan og kaon. Tinuod mo ni sa ako lang mao man sad. Tinuod maigo tani ang pamilya ni Father. Daghang kayron. Yung aron dili kay sa ako lang. Halos-halos na tanan tungod ining mga gadget karon. Ano guys nga ato ang pamilya gud. Di man gyud nato makuan may atong di man gyud nato maingon nga maguyod ato unsay ilang ginanam gud sila kanang kaugalingon nga mga una-una ana sila kaugalingon nga mga desisyon. So kitang ginikanan mo ko lang sa tagay og musupa ka na nila di mo kasinabot mo na nga parang peaceful ato sang respetahan ang ilang mga desisyon mao na nga tinuod ning ilang giingon daghan nga mga pamilya karon nga dili na makadungan og kaon. Kinangano, himala lagi kayo siya. Makadungan lang siguro og kaon o sa kining sa panahon sa mga oksyon o ini bang Pasko ba o New Year. Mao na pero sa matag adlaw nga kuan murag duna sila ilang kaugalingong kuan. Una nga respetaran sa nato parang malinawon. Pero mas maayo gid unta kung mahimo na nimo kuan nga magdungan gyud og kaon kay mao mo gyud ay sakto nga aron maka voice out mo sa inyong mga problema, inyong mga unsay mga kuan ninyo sa usa aron makapangutana ka kay para mahibaw pud ikaw amahan mahibaw ka sa unsay ilang mga problema. Kuno man sa natong gibuhat pero ang atong mga anak lisod kayo tapukon kay na sila ikaw ganing desisyon. Mingon sila nga kadali sila anak mo ni mo na nga mao gid pinaka-importante sa kuan sa usa ka pamilya kasinabot kay kung di ka mosabot anak nila di mo kasinabot magsige ra mo lalis mo na nga atong respetaran ang ato ang mga anak mo nga ato ang paminawon ning kuan ni Father yang humili atong paminawon ni kini kay mga igo gyud aning tanan paminawon guys karon daghang pamilya dili gani magdungan og kaon kay ang asawa na nagkaon, ang bana asaman nagtanaw TV, ang anak asaman tuwa sa computer, tuwa sa gadgets, tuwa nagatubang cellphone. Magdungan man tuog kaon, nagdungan na sa lamisa, nagatubang ang tanan, kumpleto. Pero ang tuo unsay gikuptan? Kutsara. Ang wala unsay gikuptan? Cellphone, wa na magtabi, wa na magkaistoryahay, wa na ayo ang pamilya. Kanindot sa pamilya nga magdungag kaon, magistoryahay, magtabiay. Anak, ang ginikanan mo initiate. Anak, kumusta naman ka? Ha? Para makahibaw ka na unsa siya. Dili kay mumata lang kag buntag nga nibuntis sa imong anak, mumata lang kag buntag kay imong anak lalaki tuwa na sa prisuhan. Wa na kay kalibutan ngano kay di naman mo close. Magistoryahay diha sa panimalay labi na sa kananan. Magdungan gyud ginikanan kamoy man kamot undang sa diha, biyais na diha, magdungan tagkaon. Nya magistoryahay dayon. Ipadaplin sa nang cellphone. Ha? Aron nga nindot ang dagas pamilya, makahibaw ka na unsa ng imong mga anak. Ikaw pud anak, nakahibaw na unsa na imong ginikanan na abay problema uwa ba? Kumusta imong ginikanan na abay gihambid nga sakit, aron iampo pud.